Nyor Pedro, mga orasan nang naadin ha. Husto ka, mga orasan ka na. Gitawag ka nag mga orasan sa kamatinud-anon. Orasan sa kamatinud-anon. Mao ba? Orasan sa kamatinud-anon. Kunang tao mamakak, mulihok ang kamot sa orasan. Kanang orasan dapit sa tuo, mo ka na ang orasan sa mga nasantos, dili ka na halos muliho. Kanang orasan dapit sa tunga, mo ka na ang orasan sa mga relihiyoso, hinay ra kaayo ang pagliho ni Ana. Kanang dapit sa wala Nyor Pedro, kinsa man na nga orasan. Sa mga pari ka na, medyo kusugamay ang paglihok ni Ana nga orasan. Naapoy orasan sa mga politiko Nyor Pedro. Orasan sa mga politiko? Siyempre na. Pero tuwan ako gibutang sa akong kwarto. Akong gihimo nga electric fan. Bay, bago pa mangyud nga nahuman ang Semana Santa, muto ba kabay nga mabanhaw ang mga patay? Tuo kayo ko bay, nga mabanhaw gyud ang mga patay. Nga naman? Kay kana laging ting eleksyon. Bisan dugay nang namatay, nakabuto man gihapon. Good morning, Doc. Magpakonsulta unta ko, Doc. Uy, kagwapa, kasiksi. Why problema, miss? Hubua ang imong sinina, panty, ug bra, unya higda diri sa lamisa, kay check-upon tika. Ay, dili man ako, Doc. Ang ako mang lola. Mo ba? Good morning, Doc. Ako ay magpakonsulta, Doc. Good morning po, Lula. Lingkod din sa siya, kaya atong check-upon ang imong likod. Ay, dili ra ba ko maghubo sa akong sinina, panty ug bra, Doc? Akong giingon, lingkod ra lagi sa siya. Kasabot? Bay, mutuo kag manalagna? Dili ko mutuo og tagna-tagna, oy. Nganong dili ka mutuo og tagna? Kung tinuod pa ng manalagna, dili na unta magproblema ang mga huwes sa paghukom sa mga kaso sa korte kung kinsay tinuod nga sad-an. Bay, mutuo ka og barang. Dili ko mutuo anang barang, oy. Nganong dili ka mutuo? Kung tinuod pa ng barang, ipang barang na unta ng mga kurakot nga politiko.